Oras na to, my loves, alas 6:27 na, mayong evening na po dusab, gihapon ka natong tanan, plus start ta sa paglanog-lanog, halasige, og tuod. Pakabusog na mo sa inyo ang pagpanihapon din ha karon. Kung bakit niya po siya ninyo, importante, ha? Nga mabuhi ang buhi. Ano day, patay na di ay. Okay ba si Minghoy niya, kahit yung pa'y panihapon eh. Sumunang kaon gyud banat din ha my loves kay importante sa mga laga nga na kay depensa. Ilabi na karon no nga nagkadaghan ang ihap sa mga kapwa nato nga naay or naay mga kuan kining virus diri sa ato ang rehiyon. Di lang diri sa Tundakbayan, Tibok Region, Davao Region my loves. Mo nga usa sa mga pinaka-importante, pinaka-epektibo ang pagkaon gyud kay sa tanan. Kay mao lagi na siya nindot nga mohatag kanimo dugang resistensya nyo, ha? Batok sa mga kuan ha. Batok sa mga kining virus nga naa sa tuwang palibot karon. Good evening guys sa mga viewers nato through Facebook Live. My loves, we are live sa tuwang Facebook, Michael Space, Link Space Republic, Love Space, Radio Space Davao, and sa tuwang personal account po sub, DJ Space, Michael Space, Ling. Ugon niya, sa makaon niya, Joy. Maghatag ko og papremyo. Mag Facebook Live to niya, natay ipangapod-apod nga papremyo, basin niya ikaw ang palaron nga kuha na ni ha, makatagamtam sa atong papremyo atod sa 90.7 Love Radio. Mahiwagang kaang atangin nyo taod-taod my loves ha. Di na to isabay sa atong adlib kay limitado lang atong oras pero taod-taod man ani ato ang kuha nato portion nato mas kuanta makahigayon tagtaas nga oras. Importante yung kain ng ilang 3 hours ha? More than 3 hours. Short time. Anyway, kumusta Lolo Baba? Okay naman po siya. Ang ako lang na matikdan karon nga ubaybay niyang na ay mga tawagan niya kining nagabakride no sa atuang dakbayan nga nagamit og kining barrier no. Pero sa Luzon intaon ubay-ubay po sa ilan nga disgrasya nga anyo man niya ha. Wa mo niya paliyas diri sa mo nga malikhain masyado. Amot lang po kag nasunod ba to ang standard? Tawa niya standard. Ang importante sa malaga nga komportable ka nga mogamit ang barrier. Ha? Kunya tapos kinsa lang po niya mo backlight sa imo, imo man po kasawa. Di man po niya mo sakay ang imuhang isyon. Paryente. O di ba ka mamasahero ka? Bitaw gani no. So mo nang kato mga nagamit niya ng barrier. Kuha lang pod sad ta gihapon no. Comply lang gihapon ta especially nga ginapa-require nga kung ganing mo agi mog checkpoint dalan nyo tong marriage certificate or marriage contract. Dapat marriage certificate lang dili contract kay yung kag contract na ana siya limitasyon ha. Pila mo katuig dapat maguban. So marriage certificate dapat niya siya. Bitaw no mo kano pagkang gitawag na siyang marriage contract. Pero anyways, mo na siya my loves no. Kung live-in po sad mo, magkuha na lang mo og certification diya sa inyong barangay nga kamo nag-usa og puyo, nag-uban og puyo sa usa ka lugar o sa usa ka barangay or diha mismo sa inyong gipuy-an, nga boarding house, apartment baka ha, di ba? Aron sa mo na magamit ninyo nga mo represent nga ha? Unya tapos kung wala ay mapakita joy, ang sex scandal ay pakita. Kung wala sex scandal. Mag-kiss ma, magchula alam. Di ka mo to, sir. Chulaon ko niya ko ang kauban nun. Ako misis son, si mo tuwangan. Ganahan ka. Ganahan kayo na sila. Live show niya yun. Kalain basad. Anyway, ato sa muna i-greet. Day mga kapwa, no, my loves, si mga viewers nato sa itong Facebook Live. Yal Dapidran. Greet naman mula dito sa Samal Island, Mindanao, me with Samal Shores. Okay, Lia Liserio Himulatan.
Ezzy Gabriel Manhid. Okay, naminaw ka na to. Si Neil John Ibok. Sige, si Rodelin naminaw sad. And sa uban sa to, palibla kong share para managhantag sama sa kuan sa kanding ha. Anyway, tangin ninyo ang mahiwagang kaang. Oo, mo ni siyang kaang oh. Kini, mo ni nga kaang. Oo, so muna siya my loves ha. Gamay lang muna. Kailangan po kaig dako no. Isa may sulod mo dako nga kaang. Muna siya tagnaon ninyo niya my loves. Ato lang mo sa Love Space Radio Space Davao. Anyway, ato man i-share sa tuwang personal Facebook account o sa tuwang mga pages aron sa makakaplag mo ug maka-appeal mo sa tuwang pa-promo taod-taod live no. Oo, live nato na siyang ipahigayon onya. Ala sige, 16 pansit. Aniyapon sa muna ta kung bati tas paglanog-lanog alas 6:33 na. 90.7 Love Radio.